unsa man ako ikumpara kanimo na dili mapakyas bisan kano sa mapasayla ka. Mga problema o balatian, walay laing tuwa. Ikaw lamang, O Diyos, gamanan ka. Nahibulungan ka, Ginoo, matukad ang imong kaayo pagkatamis kyud sa uhingalan mo. Andungon ko ang gibuhat katapusang panihapon. Kuha mo ang pasalamatan, simbolo sa lawas mo. Umari ka mong tanan nagikapuyan ug ibugatan papahulayon ko kamo. Diyos nagaing umari ka mo kanako, maghusay kita bisan sa kakulang inyong sala. Maputi kini kaayo bisan pa kining dagtong pula. Maputi kini sama sa paghibo sa karnero. Andungon ko ang gibuhat mo sa katapusang panihapon. Ikuha mo ang upan, pasalamatan, simbolo sa naula mong dugo. Andungon ko ang gibuhat mo sa katapusang panihapon. Ikuha mo ang pasalamatan, simbolo sa lawas mo alam.
gibuhat mo sa katapusang panihapon. Ikuha mo ang kupa, ipasalamatan, simbolo sa naula mo dugo. Mayong gabi sa tanan, dalaygon ng Dios mga igsoon. Ang Dios gyud maayo, maayo siya sa kinabuhi sa matag usa, maayo siya sa alagad sa Dios. Sa ato nga mga alagad, maayo siya sa kinabuhi sa atong pamilya, sa ministry, sa tanan nga mga panginabuhian nato ang Dios maayo. Og salamat sa Ginoo mga igsoon, og bisan sa mga nagsunod nining maong programa. Salamat sa Ginoo nga ang Dios magapanalangin kaninyo, labi na kay Pastor Jun Buyonas. Pastor, maayong gabi sa imo diha. Kanunay ko nang aliupo, nagampo sa Ginoo nga ayuhon ka sa imong sakit balatian, o kanunay ang dihog sa Ginoo magauban or mana ka kanimo ug sa imong pamilya. Og bisan pa sa mga pastors karon nga kanang nagasunod, no, ang tibok nga glorious mga igsoon, salamat sa Ginoo nga nagpaluyo kamo sa mga pag-ampo sa alagad sa atong pagwali dinhi sa television. Salamat sa Ginoo. Dinhi sa Libuna Bukidnon, salamat sa Ginoo. Karon mga igsoon, ang ato karon nga paghisgutan may tungod kini sa gitawag mga igsoon nga katong kinabuhi bitaw ni Abraham, panahon nga kining ginasaaran sila sa Dios. Niya kini nga saad mga igsoon, medyo taod-taod lagi dugay nga saad motong kini si Hagar, maoy sentro sa ato karon nga pagtuon, no? Okay, so dalaygon ang Ginoo akong pagabasahon mga igsoon diya sa Genesis chapter 16. Genesis chapter 16, 6 to 15. Nagaingon dinhi, apan mitubag si Abram kang Sarai, tanawa ang imong ulipon nga babae anaa sa imong kamot. Buhaton mo kaniya ang giuna-una mo nga maayo. Og si Sarai nagsakit kaniya pag-ayo og mikalagyo siya gikan sa iyang atubangan. Hogimpalgan, hingkaplagan siya sa manulunda siyuba tupad sa usa ka tuburan sa tubig dito sa kamingawan nga duol sa tuburan nga diha sa dalan paingon sa Sor. 8. Og mingon siya kay Agar, ulipon ni Sarai, diin baka gikan og asa ka paingon. Og siya mitubag, mikalagyo ako gikan sa atubangan ni Sarai nga akong agalon. 9. Og mingon kaniya ang manulunda ni Jehova, mumali ka sa imong agalon nga babae ug magpaubos ka sa ilalom sa iyang mga kamot. 10. Mingon usab kaniya ang manulunda ni Jehova, padaghanon daghanon ko gayud ang imong kaliwatan og kinidili arang maisip tungod sa gidaghanon. 11. Mingon pagayod ang manulunda niyo ba, tanawa ikaw manamkon og magaanak ka og usa ka anak nga lalaki, og paganganlan mo ang iyang ngalan Ismael, kay gipatalinghugan niyo ba ang imong kagul-anan. 12. Og siya mahimong sama sa ihalas nga asno taliwala sa mga katawhan ang iyang mga kamot, batok sa tanan ug ang mga kamot sa tanang tao batok usab kaniya, ug sa atubangan sa tanan nga iyang mga igsuon magapuyo siya. 13. Unya nangaliya siya kang yuba og nakigsulti kaniya, ikaw mao ang Dios nga nagatan-aw, kay miingon siya wala ba usab ako makakita dinhi sa nagatan-aw kanako. 14. Tungod ni ana gihinganlan niya ang atabay nga Ber Lahayroy.
Bir Lahayroy atabay nga buhi nga nagtan-aw kanako tanaawa ani siya sa taliwala sa Kadis og sa Birid. Og nanganak si Agar kay Abram og sa kanak nga lalaki og gihinganlan ni Abram ang iyang anak nga lalaki nga ni Agar nga Ismael. So ang Dios magapanalangin magampot ta mga igsoon para sa pulong sa Ginoo. Salamat Lord God sa imong pulong. Salamat Lord God nga ikaw Dios maghatag ka namo karon sa una-una nga madinawatanon ug kasing-kasing nga mapuy-an sa imong mensahe bisan pa sa tanang nagkasakit nagabalatian karon nagaampo ko Dios Lord God nga imo padayon paghikapon ug pagamilagrohan ang ilang mga panglawas para makauli sila sa ilang mga panimalay ug makatrabaho sila sa ilang naandan nga mga trabaho Dios Lord God uban sa kompleto nga pag-ayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong karon in Jesus name. Amen. So nakita nato dinhi mga igsoon nga ang kining hinubay may tungod mga igsoon sa agalon og sa kining ulipon, no? Agalon og ulipon. So ang saad mga igsoon sa magtiayon nga si Abram og si Sarai. No, si Abram og si Sarai. So nasayta nga din ang Dios na ay saad sa ila, no? Na ay saad. Ingon din mga igsoon nga kining ang kinabuhi usa kini kadako nga mensahe, no? Usa kadako nga mensahe sa ato karon nga panahon. Sa ato karon nga panahon usa kadako nga mensahe nga naman tungod kay kini siya nga mensahe adunay bay kuan ba kanang hinubay. Aduna bay dapat matun-an nato, dapat makat-una nato kay unsa ba ang kinaiyahan sa agalon ug unsa pa ang kinaiyahan sa kining ulipon, no? So nakita nato dinhi mga igsoon nga ang kining magtiayon nga si Abram ug si Sarai gisaaran sa Ginoo. Gisaaran sila sa Ginoo, no? Kay aning panahon na mga igsoon wala manggod sila'y anak. Wala sila'y anak. Pero gisaaran sa Ginoo nga tagaan sila og anak. Then ang ilang anak may mudaghan. And then ang giingon sa Ginoo kay Abram nga kanang mahimo siyang amahan sa tanang kanasuran. Mao na siya ang gisulti sa Ginoo kay Abram. So mo na nga nakita nato dinhi mga igsoon nga sa Genesis 15 1-20 saad sa Dios nining maong magtiayon nga mahimo silang kining mudaghan sila, mulambo sila, musanay sila, no? Mo na siya ang gisaad mga igsoon sa Ginoo. Pero ang realidad niini mga igsoon, no? Ang realidad, personalidad sa tao o kinaihan sa tao, nakabsan sila sa gitawag og pasensya. Wala ba og wala sila makalahutay sa pagpaabot, no? Wala sila nakalahutay sa promise ni Lord, sa saad ni Lord. Nga ang saad ni Lord matuman sa ilang kinabuhi. Pero lang miabot ang panahon mga igsoon nga medyo sila napulan sa pagpaabot, no? Napulan ang humanism system sa pagpaabot mga igsoon niabot sa ilaha. But naay promise, naay saad, wala mausab ang saad sa Dios ngadto kay Abram, ngadto kay Sarai. Mga igsoon, wala mausab ang saad, nagapadayon kini. Galing lang kay lagi kining pagkatawhanon, kaning pagka doubtful or pagduha-duha mga igsoon. Hallelujah. Di kabalaka ni sulod mga igsoon sa ilang kinabuhi, sa ilang kinaiyahan. Mo nang bantayonon mga igsoon sa ato bisan pagisaaran tas Ginoo apan wala na buot ipasabot nga dili na mulihok kining atong mga kinaiyahan, di nagapanuktok ba kining atong mga kinaiyahan, kining atong pagkapulanon, kining atong kini bitong dali ra kaayo mahugtan og pasensya mga igsoon. Bisan nag-ingon ang Biblia sa fruits of the Spirit mga igsoon sa Galatians 5:20-23 nga usa sa mga prutas, usa sa mga bunga sa Espiritu Santo mao na ang pailob sa pagpaabot mga igsoon, padayon mga igsoon, no? Galing lang kay sa atong pagpailob diha sa pagpaabot mga igsoon sa maong promise, sa maong saad gatunga kining atong mga mataba.
Kining atong matagatan-aw pirmi, gatan-aw pirmi nga unsa ba kini nga saad, kini pud na atong baba mga istorya nga mamingon dayon nga kanang tinuod ba kaha ang gisaad or usara ba kato katumo-tumo or di kato tinuod mga igsoon. So nakita nato dinhi nga aduna nay doubts nga nahitabo mga igsoon ngadto kay Sarah. Si Sarah mismo nagsuggest ngadto kay sa iyang bana nga si Abraham nga basin matuman kini diha sa akong ulipon nga si Hagar. Mo to nga dito mga igsoon nga panahon si Abraham naminaw sa iyang asawa og si Hagar naburos. Galing lang pod nakita nato dinhi mga igsoon nga kining bisan sa sitwasyon nga si Sarai buutan nga asawa, no, buutan nga asawa ug si Abraham is buutan nga pagkabana, pero tungod sa sitwasyon mga igsoon nga naabot sa ilang kinabuhi, sa suggestion naabot sa ilang mga kinabuhi, nakita nato dinhi sa diha nga naburos na kini si Hagar nga ulipon mga igsoon ni Abraham ug ni Sarai. Nitubo pod kining garbo sa babaeng sulugon. Mura og nakatamay siyang agalon. Mura ba og nagapaibog na sa iyang kaugalingon nga orag feeling blessed, no? Nga ora og pagtan-aw niya sa iyang agalon nga wa ka kanang wala kay nada ano wala ka piyali, wala ka na mabdos, wala ka na buros, no? So feeling na sa maong ulipon nga ora bang nakalimot siya nga agalon niya ang iyang gibuhatan sa ingon. Agalon niya, nagpabilin pagyapon siya nga ulipon gyapon na. So sa naabot sa hunahuna ni Sarai nga medyo na siya nahimo na hinuon siya nga kuan kana bitong mura ba og na feel niya nga siya inferior na, mura ba og discourage siya sa iyang life as a wife, no? Discourage siya sa iyang life nga naman tungod kay nagpaka ulaw or nagtamay na kaniya ang ulipon. So miabot ang panahon mga igsoon nga may raise up ang emotional problem, ang sitwasyon, ang troubles mga igsoon sa panagkuyog ni ining ulipon og ni Sarai. Nanay pa nagbingkil. And then dili man magpagansi mga igsoon kining agalon. Kay agalon man gud na siya. Bisan patuod nga wala siya gibuligan pa sa Ginoo sa anak. Pero agalon siya. Siya mo'y gisaaran sa promise sa ni Lord. No, dili si Hagar. Nang tungod kay dili na maayo ang sitwasyon sulod sa panimalay ni Abraham, no, aduna nay mga panaglalis, nanay panagbingkil, nanay panag-away mga igsoon. So milakaw kini si Hagar. Miadto siya dito sa kamingawan. Then may pahulay siya mga igsoon sa usa ka tuburan mga igsoon. So yabot ang panahon. Muna siya nag-ingon mga igsoon nga kanang nag-decide nga magbulag. Kung trouble gani mga igsoon ang sitwasyon, mag-decide na dayon sa pagbulag. Munang may bulag si Hagar. Kaya nga nung wala magkasinabot. Magyapon sa mga magtiayon usahay mga igsoon pag-abot nga dili magkasinabot, no, na nagyapon ng panagbulag. Pero kini siya nga sitwasyon angayan mahibaw-an sa agalon kung unsa iyang responsibilidad ngadto sa iyang ulipon ug angayan sad mahibaw-an sa ulipon ang iyang responsibilidad ngadto sa iyang agalon. Dili kay tadiha nga na bless lang ang ulipon, na bless lang o gamay, and then nagatamayon na dayon ang iyang agalon nga wala na bless, wala na panalangini, no? Dili maayo mga igsoon. Kung nagpadayon lang sa pag-serve kini si Hagar nga matinud-anon ngadto sa iyang agalon nga babae, dili siguro mo raise up ang problema. Pero problema naman kini ang gisudlan mga igsoon sa ni Abraham. Nga naman tungod kay ang promise ni Lord wa pa man niabot, and then naguna-una na dayon ning tao. Yung tao lagi mauna-unahon, no? Mauna-unahon ang tao, di makapaabot sa saad sa Ginoo. Mo nang nahitabo mga igsoon nga nangapakyas ni abot ang troubles. Why? Because tungod kay ang tao maguna-una lagi, no? Di gid maayong mga igsoon ang
pag-una sa Ginoo. Dapat magapaabot ka sa Ginoo. Magapaabot ta sa Ginoo. So, kay nahitabo nga murag nakaminos or nakatamay ang sulugoon nga si Hagar nga ato siyang agalon, mao ni nga nagbulag sila. Dinhi dayon may come up mga igsoon ang kining word nga Elroy nga word, no? Elroy nga word. Ang Elroy nga pulong mga igsoon mao na siya sa Bisaya nga ang Dios nakakita. Ang Dios nakakita. Unang nag-ingon dayon mga igsoon ang angel ngadto kang Hagar, nag-ingon siya nga Agar ulipo ni Saray, diin ba ikaw gikan? Diin ba ikaw gikan og asa ka paingon? Diin ba ikaw gikan og asa ka paingon? Mao na siya ang gisulti sa angel, no? Gisulti sa angel ngadto kang Hagar. So, asa ka paingon? Diin ka man gikan. Diin ka man gikan. No? So kung atong sabton mga igsoon, moingon siya sa right nga pagtubag mga igsoon nga gikan ko sa akong agalon nga si Abraham og si Sarai. Gikan ko dito og milayas ako. No? Diin ka gikan og asa ka paingon. So kung magpangutana nga asa ka man paingon, ambot lang kung asa ko paingon. No? Ambot lang. Kay ang kita nga tao mga igsoon wala ta nasayod sa ato gyud nga padulngan, no? Og tinawhanon nga paagi mga igsoon, tinawhanon nga pagsabot, wala gyud ang tao masayod kung asa siya padulong. Mao gyud na siya ang sitwasyon bisan pa sa atong kinabuhi mga igsoon. Wala ta nasayod kung asa ta padulong. No? Wala ta mahibalo ba? Wala ta mahibalo. Kung musustain ba ka sa pila ka tuig sa imong life nini nga kalibutan, wa ka kabaluan na. Pero as a Christians, ingon nga mga Kristohanon, daan ang nagtudlo ang Ginoo sa ato sa John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak para si bisan kinsang muto kaniya dili malaglag kun dili makapaton sa kinabuhi nga walay katapusan. But pasabot nga ang atong destination sayod na taana nga makaadto ta sa langit. Pero in humanism, sa walay Ginoo, walay Dios, wala ka kabalo kung asa ka padulong. Mao ra gyapon ni ang pangutana mga igsoon, diin ka ba gikan og asa ka padulong, no? Asa ka padulong. So balik ngadto sa imong agalon. Balik. So ang paglao mga igsoon dili ang paglayas, kundi ang paglao mao ang pagbalik. Balikon ang relasyon, balikon ang maayong kining pagbati, no? Ipalid na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili ang pagbati, dili ang emosyon, balik kung asa kagikan. No, balik kung asa kagikan. Kung ato ning i-term mga igsoon og backsliding spirit, nasuko og naulit ka sa imong isikat kauban, mihawa og migawas ka sa dapit nga nigawasan nimo. Kay nga naman gusto kag kalinaw, gusto kag gusto ka og kanang peaceful nga kinabuhi. Igsoon, ang gingon gid sa angel, Hagar, asa ka man gikan og asa ka paingon, ano? Ang gingon gid niya mga igsoon sa 9 nga diin ba ikaw gikan og asa ka paingon. Dalaygon ang Ginoo mga igsoon, wala antay panahon. Akong gihangyo ang tanan nga wala pa nakadawat kay Jesus nga Ginoog maluluwas karon dawata si Jesus nga Ginoog maluluwas og ang tanan nagsakit nagbalatian magpray ko sa inyo. Gi sabat sa akong pagampo, amahan nga langit nun, Dios nga gamahanan, nagapangayo ko og pasaylos tanan akong mga sala. Akong gisugid karon sa akong baba nga si Jesus Ginoo ug mituo ako sa kinasing-kasing gayud nga siya nabanhaw gikas mga minatay og maluwas
ako. Salamat sa pagsulat sa kong pangalan sa libros kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amahan nga Dios Ginoo sa tanan usab nga nagkasakit karon gikan sa alimpulo pa isla palapa. Akong giampo o Dios Lord God kung asa man sila nahimutang nasa ilang panimalay sa ospital ug bisan pa akong brother-in-law o Dios Lord God nga operahan sa iyang kidney. I pray for healing right now sa ngalan ni Jesus. Akong gi-rebuke ang tanang sakit, balatian, hallelujah, sakit sa ulo, sa mga goiters sa ngalan ni Jesus, sakit sa kasing-kasing, high blood, arthritis, hallelujah, kidney problems sa ngalan ni Jesus. Taas ang sugar, taas ang acidity sa ngalan ni Jesus. Ako kining gi-rebuke nga muhawa, mulayas sa mga lawas sa matag usa. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa milagro nga imong gitunol ngadto sa matag usa nga nagasunod nining maong programa. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala na tayo panahon igsoon. Ang ubos niyong alagan magpasalamat kaninyo. Dalaygon ng Dios. Maayong gabi sa tanan. Amen.